46 ka mga taong nalambigit sa gidiling drugas. Nadakpan sa kapulisan sa gipahigayong uplan limpyo. Talisay sa naglain-lain dapit sa Dakbayan. Lakip sa nasikop ang usa ka pamilyahan nga gihulagwang high-value targets. Ani ang report. Sa upat ka oras, dungan nga gipahigayon ang 13 ka anti-drug operations na may resulta sa pagkasikop sa 46 ka mga drug personalities. Sa 46 ka mga dinakpan, 15 ang gihulagway nga high-value targets, lakip na niini ang pamilyang obrero. Mato ni Police Major Gerard A. Spilare nga sa tanang anti-drug operations nga lang gipahigayon, ang pamilyang obrero ang gitudlo nga may supplier sa ginadiling drogas. Ang ilang brother mga God is already in Muntinlupa and is the one supplying illegal drugs. So kita na mo sa atong intelligence gathering na the drug business is actually run by the family, no? Unya it was their mother who is collecting the proceeds. Moabot sa 5.4 million pesos ang balo sa mga syabong na sakmit. Gihulagway ni Pilare nga usa sa dakong supplier sa illegal nga droga sa Talisay ang pamilyang obrero. Nang hinaot siya nga maminos na ang supply sa syabu sa Dakbayan sa pagkasikop sa maong pamilya. Gikatak ng pasakanong kaso ang madinakpan karong hapon. Ang source good ilaa. So we during our tactical interrogation dito na namo nakuha sa mga downlines, but everything is traceable from the Obrero family. I support the PNP and that's what they can expect from the city government as long as I am mayor of the city of Talisay. Uban ni Renante Quinones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.